Ani ay usa ka batan-ong tagalungsod sa Liloan nga nag-trending online tungod sa iyang do-it-yourself clothing transformation nga migamit sa sayal sa iyang lola aron mamahimong mga fashionable dresses. Kini ang report ni Femery Dumabo. Mga daang sapot. Okay nga long sleeve, duster, blouse ug bisan daang sayal ni lola ug ni mama nga gikan sa kaban. Kining tanan na transform ug nahimong sexy, daw brand new ug maanindot nga design ug fashionable pa nga mga sapot. Kining tanan gikinamot pagtahi sa 22 anyos nga si Cassandra Jane Pipito. Saysay ni Cassandra sa GMA RTV Balitang Bisdak nga nakatun siya sa pag-hand stitch tungod siyang lola Sebastiana sukad sa bata pa lang hangtod na sa iyang pagadalaga. Hilig niya ang mga bagong design ug fashionable nga mga sapot apan way ka pamalit tungod sa kamahal. Gani aduna pahigayon nga mag-ilog silang tulo ka magsuong babay nga makapili og mga sinina. Atol sa quarantine, nakanahon na siya og DIY clothing transformation. When she got older na niya, murag na diferensya sa mata. Ako na iyang patahion, so murag ako sad, sige, ganahan rasad ko kay malingog sa kog tahi-tahi. Mas naingganyo pa human mitaliwan ang iyang lola sa edad nga 81 niadto lang Hunyo. Gihumo usab niya kini pagtabang sa pagproteher sa kalikupan. Okay, sa panahon ng karon kanang grabe gani ang demand sa fast fashion, which is one of the main reason nga naay overproduction karon sa mga garments. That way, we can also manage kanang the textile waste na usa sa pinakadakong contribution sa climate change na to. Karon nga sugod na sila sa klase ug ilabi na nga naa sa 50 years sa kursong architecture. Pampawala stress niya ang pag-clothing transformation. Kay alang niya, di kinahanglang mo gasto og mahal aron lang in ug makuha ang gikahinaman. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.